No, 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 no. Hoy, asa ka? Asa ka? Asa ka? Oh, unsa say tuyo ni mo, ma'am? Simple ra akong pangutana, kinahanglan imong tubagon. Unsa naman say pangutana nimo? Nakailagay? Ayo! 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 Unsay ato? Pwede ka mo gawas, kadigot lang. Unsay tuyo day, ma'am? Nakailagay? Ha? Naaba kay lagay! Naaba kay lagay! Naaba kay lagay! Hoy! Naaba kay lagay! Kalain bihana. Mutana minog na ba ko'y lagay? Itsuraan ra ba? Nyaway laing pangutana. Naa ba ko'y lagay? Sige na kinahanglan ipangutana in taon. Uy. Kay kuyawan tani bisig. Bisig na to'y gamay siguro. Marasang ko ni patol uy. Mga disgrasya to da. No, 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 no. Hoy! Asa ka? Asa ka? Asa ka? Oh, unsa say tuyo ni mo, ma'am? Simple ra akong pangutana, kinahanglan imong tubagon. Unsa naman say pangutana nimo? Nakailagay? Naaba kay lagay? Ayaw, di ba? Angan bayan na. Keduha naman ang balik noong. Mutanag. Naabo ko'y lagay. Haka. Yawan sa ning anam kasilingan tag ni anak eh. Ganin taon kay wadi taon ko pag padadag mga anak ba. Lab. Ganin na anak ka lab. Ano man ka, oy? Kabantay ka ng kanang babae diha sa atbang ba? Nang balay diha. Muram ka nakakita diya engkanto? Di ba? Kabantay ba ka ng babae diha? Ngano man, gwapa ra ba na? Oh, gwapa lagi. Oh. Pero Sige, maunay mong ring-iring ha? wala ba? Ning arim ko na diri balay lab. Nangutana na ko kaduha. Nangutana na ko naa ba ko'y lagay? Anya, sama sa itubag nimo? Uy, wala ko motubag uy. Hinsor ko largo diri. Ngano nang utana man sag naa ba kay lagay? Mao ganina akong tingalan ka confusan ba sa English ba? Kay kaduha na siya ning balik. Nya, Anong utana man sag naa kay lagay kadako na lagay nimo? ako kay baw nga nung utana siya na nahadlo ko ni sud ko diri uy. Moda ako ning storya jud ko ni maanay dili kay kanang naami unsay something ana. Ning storya ko naman kay gusto ko makibaw ka kay loyal kay ko nimo. Nya, Very good.
Nya sa may gibuhat nimo? Isuon ko diri ay wa ko ning tubag niya wa jud ko inistoryahan niya. Oh, Good boy ba? o gani. Aguin ang lagay nimo dira. Tama sugda ko lagay. Bangon bayana pod. O ni tingagan ko mao jud ni katingan sa tanang babae nga naabot diri to. Kana gyud siya ang katingalan ako. Way laing pangutana. Naabot ko lagay. Kapangutana ba na naabot ko lagay nga ato laki ko na ko lagay. Unsa? Pero wa na ko siya tubaga. Unsa kay rason nga nangutana man sa nimo nga naa ba kay lagay? Kababay niyang buhat. Bitaw, mao gani ko kalibgan kay kaduha nagbalik diri nangutana og naabot ko lagay. 哎呦我的妈！ Kalibog. Sunod gani, igmo ari siya, mo balik kini sa diri ingna nga naa kay lagay. Sure ka lab? Ako ingnon? Oh, ingna. Sa gano wa kay lagay, dako ana lagay nimo ingna nga naa kay lagay. Abi pa lang wa kay lagay. Ako ipakita. Dili sad. Aw, istorya. Ingna nga naa ay lagay. Aw, nya di mo to ko. Ako ipakita. Sumani mo dako naman ka. Aw, okay ra ipakita na ko. Kita ako ingnon na sure ka? Sure. 哎呦我的妈！ Lagay dai mong toyo ha. Karon basag mo balik lang ka dere. Pakit-o te ka sung lagay. O gusto ka? Paikapon ba tayo kung lagay ang matagbaw ka. Ay, Ma'am. Mayo nang sasa, wala ka mahadlok na ako. Ah. Murag gihuwat jud nimo ba? Oo, giwat giti ka ma'am. Wala na sa kunadlok nimo kay di alam sa kunadlok tinud-anay. Ma'am, nakalitan lang ko ba kay sa mga babae. Lahi ang pangutana, lagay nya. Unsa na menta na ma'am. Nya karon ma'am, unsa ganito pangutana usba ma'am? Mao ra ta sir, unsa kong toyo, angay nimo tubagon. Ah. Naa ba kay lagay? Lagay. Na ako'y lagay, oy. Oh, na. Naa naman dai na. 哎呦我的妈！ So, tanaw ka kung lagay. Naa man dai kay lagay sir. Lagay, oy, unsa laki ko niya unsa ano no ko'y lagay. Unsay tuyo nimo? Nganong adlaw-adlaw naman kang naa diri sige pangutana kung nailagay niya akong bana? Sir, palihog og ingon sa imong asawa nga imong lagay gamiton. Dili lagay sa akong bana nga iyang permi gamiton. Imong lagay gamiton. Dili lagay sa akong bana nga iyang permi gamiton. Ma'am. Subscribe na sa Janwa Mix TV. View na ta sa Janwa Mix TV. Araw mo'y laging swabe.